and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Oh, my God. Iswag sa silang tanan dito sa apartment. Wala kong mahibaw ini, Club. Kung siya kong buhaton. Nabalaka ko nilang tanan ni Jesslyn. O sabi akong ikatabang ni mo dyan. Sultihi ko. Tabangin akong ambo, Club. Ngaluwas silang tanan sa virus. Kay kung simba ko, natakdan silang tanan. May pagmamatay na lang tingali ko. Jan. My God. No, ayaw na ko na unaan dyan. Please. Clamil, I mean, may kaluoy ang Ginoo. Dili siya magkatugot mao kanay mahitabo nila ni Jesslyn. Tabangan ko ikaw sa pag-ampo dyan. Pagkabait ba ani among kahimtang dyan? Ganong naingon man mi ini. Huwag ko'y nahinumduman nga may usa nga may gawas na mo sa bahay. Mang makapahibog kung si Paco magpositibo man si Papa Tinong sa DVD virus. pero sa amon ko na magawas ang resulta sa swab test ninyong tanan, Jesslyn. Huwag ko mahibaw. Pero unsa ko na lang kung mag-positive yun si Papa. O bisan hain na mo, unsa ko naman lang ha dyan. O kung mahitabo nga mga matay lamig tanan ini. Ayaw pagsultian na, Jess. Kung mo na nahitabo sa uban, may posibilidad nga mausap na mahitabo na mo. Ako, personally, nakunaw na unta kong magpa-test po. Kaya nag-uban na batasod at itong pipila ka adlaw nga milabay. Lakip na sila si Clavel ug Matt. May konsulta ko sa akong amigong doktor, pero may sikreto siya advice na ako nga dili magpa-test. Pero nga naman. Kung wa kuno'y bation nga mga symptoms sa mga sakit, di ko may magpa-test. Kay doon na kuno'y daghang binuang ron. Kay may mga mapahimuslanon nga gigamit kining mga virus, alang silang pangwarta. Bisan pag dili ka positive ka gyud tungod sa budget o incentives nga gihatag sa mga organisasyon nga nagpuliyon ning tanan. John, Ug dili kay kana lang, baliog na kayo nga may mga doktor ug private hospitals nang gikasuhan mismo sa gobyerno kay mi maniubra nining maong virus nga bisan kun ordinary lang ang imong gibati, kinahanglan ka gyud nga ilang himuong positive. Dili lang sa pagkuha sa kuta o sa ilang target aron magamit sa ilang pangwarta o maniubra sa budget sa gobyerno aron maadto nila. God. Jesslyn, magaway balatian kini mga tawhana nga naghimo ini. Gawas lang sa mga nagtinarong sa ilang pagpanerbisyo o pag-alagad sa mga tao. Buhat sa yawa kining ilang gibuhat, John. Tinuna, kay mismo ang yawa mo'y utok ini. Ilabi na kay mga tao nga nagtuot ang tao lang sama nato. Apan di ay, mga demonyo. O, sibot mo gipasabot sa imong giingon. Ang akong gipasabot, ang mga tao nga nailhan na nga tao. Apan di ay, demons in human forms. Mga reptilians. Unsa? Ay, maayo man mo diha, Clinton, si Dong Jan. Ay, wala man makasuroy ninyo diha ang virus. Ay, kami ini diri mo, oy, faet. Ay, gipang swab, mig tagsa-tagsa, oy, na. Ay, nagtigilo ka ra ba, oy, na. Ambot lamang, diligid masabot ang kagilok ining swab test. Madlingkang ang tanan akong balibo. Nakaihi god ko. Amali, ay! Katawa lang, ay! Kinsa may dili makatawan nimong nakaihi man ka? Ay! Ang Clinton, oy! Dili man masabot ba inig pasulon? Samot. Kumpiyansador manggod kaayo mo. Basige kay migawa sa inyo unya ikay nakadala sa virus. Virus na gutanaw ng nawong nimo. Hello, bay! Ay, saan ba ka niya? Mas virus ka pa na kung tanaw tuhana ka. Kay siga kay kag bata. Magkag perming way itong batong pa. Bangag sa ilong. Suntukon tinon ka. Sunto ka! Suntukon tagit kaninig. Kita nato hilaryaha ka. Ay, tanaw na itong bakasunto ka ba? Kay nagkita na to. Oh. Yakan ko maginang naong ni mo ba? Lumsan tagyod ka!
Gikasubo kay nako ning itabuha pero mayong tag mag-negative lang silang tanan si Chislin. Kaya kung mag-positive sila, kita ini may posibilidad nga nataptan usab sa virus. Bro, Matt. Wa ka magkahigi pamati nga unsa diha, bro. Oh, okay ra ko bro, okay ra. By the way, kanusam ko ang result sa ilang test. Posible ugma. May resulta na. Tabangin lang kong ampo, bro. Nga marigatib unta silang tanan. Oh, way problema na bro. Pero, bro, may ipangutana lang ko. Kung nabot ba nimo kining maong impormasyon about nining ilang giingon virus. Unsa na bro? May gihimo nga pag-utopsi dito sa gawa sa mga patayng lawas sa mga nataptan sa DVD virus. Dito mismo sa Europe. Ug ilang nahibawan nga gihimo lang day kitang mga gago ug mga buang sa mga tawo nagpaluyo ining maong sakit. Usa ko na imong gipanulti, bro. Abot kon butuo ka ba kay ni, bro? Pero mo ilang nasuta dito sa Europe. Nga dili virus ang daan ni maong sakit. Ug dili kini deadly suma sa ilang gipatuo sa mainstream media na to. Kung dili, usa kini ka bakterya nga mahimo ra matambalan og mga antibiotic. Unsa? Ug mao kuno kini rason ngano nga daghan ang namatay. Kay wa maigo sa angay nga pagtratar sa mga sakit. Og di mo ba usab makuha kinang maong info, bro? Sa web? Sa mga sites? Karon ako makadungog ana. Bro, ayaw na din to kung unsa may mga post diha sa internet. Kidaghan kay binuang diha. O wa sab na gibalita, di ba? Expected na ka na nga dili may ibalita, bro. Kay di control everything. O dili sila buot nga mapagya ang ilang mga binuang o masayran kini sa kadaganan. O wa kini kalainan sa nahitabo sa eleksyon sa usa ka dako ug gamhanang nasod karon. Kaya mga mainstream media o mga sites dunay agenda o ginapigan. Bisan pa naputo sa binuang ug korupsyon ang ilang kandidato, kay ilang mga ipalayuhan, di yung kaninila ipagawas. Kung doon na may manggawas ng mga informasyon, kana pulos negative batok sa tao nga tinud-anay untang naglabat sa katawan. Wan lang ko magiglalis ni John Clavel. Kaya nasayon ko nga, bisan unsaon pa siya sa pagpasabot. Bito, gid siya kung unsa may iyang giingon nga iyang nadiskubrihan. Nga diha raw sab sa internet ni makuha. You know about internet, di ba? Naa ang tanang binuang. Yes. Tinuod ang imong gisulti, man. Nga naa ang tanang binuang sa internet. But, ang internet ra usab mismo ang mahimong outlet ni ato mga tao nga buot mo gawas ang kamatuoran nga karong panahona gihikaw ka nato sa mainstream media ug sa mga elite nga buot mo kontrolar nato. Sa laktod, dili tanang naa sa internet pulos bakak. Oh my. Stilan. Wa gyud mo'y kalainan si John. Murang sabisan mo sa butang. Dali na gyud kay mo magkasinabot. Magdepende. Pero kalabot ni ining virus nga mikatap karon, managsama mi panglantaw og panahon. So, way kapuslanan niyang pagsulti ni mo bahin ini. Kay, sold out ka naman di ay sa maong ideya. Ayaw lang nainas sa pagsabot, Matt. Magutahan ako nimo. Unsa ka na? I believe nga kumbinsido ka bahin ining giingon nga Lighters of the World, nga organisasyon sa mga elite o globalist nga buot mo kontrol sa kalibutan. Kay once, nagkahisgot ta bahin ana, dili pa. Clavel. As a soldier, nga sundaw, nga gilauman sa katawhan, nga mo render sa imong tinud-anay nga serbisyo. Og nasayod sa kamatuoran, sa mga binuhatan ni ining maong organisasyon, nga mihinay-hinay og patay sa inosenteng mga tao, pinaagi ni ining makamatay nga virus. Tungod lang sa kahakog sa kahong. Og aron lang matuman ang ilang mga agenda, nga pag-ulipon sa tanang katawhan sa kalibutan. O sa may imo ikatabang, Matt?
Paabuton ba nimo nga usaon niya ni anak kay gayon? Ikaw o usa sa imong mga mahal sa kinabuhi ang mamahimong sunod nilang biktima? Paabuton ba lang nimo, Matt? Hello, bro. Yes, si Johnny. May kayo na naman ka. Nag-message ko rin mo tungkol din yung mga panghitabo karon. Panahon na nga mulihok ta. Di na nato paaboton nga mas daghan pang mga kinabuhi nga makalas din sa itong nasod. Kaya himo na tambuang sa itong mga punuan nga nasayod na dahil sa landaan ini. Yes, bro. May mahimo ta kung hiusahon ta ang atong pundok batok nila. Batok nining pundok sa lighters of the world. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!